Guys, mamirthday mi karon guys diri sa akong pag-umangkon. Ika primerong birthday pa lang. Happy birthday! Ay, Hi! hi mo. Hi! Hi! Happy birthday! Oh, yan sila guys, kagubot ang mga bata guys, kagubot. Day, sila auntie. Piling sila mo, te. Pasod na sila, pasod na. Nakaroon guys, kagubot guys, oh. Sige na mo dahil. Ubod guys, yun. Nagugubot sila guys. Ikaw na kayo magsuno. Nandoyo na. Katayiming ako maglibot na laita. Kami na bata na rin, be. Di ako kayo magkuha ka ha. Hindi, dali na. Bakit si Mimi ha? Asa naman ni sila Oh, din? namuli ka sa luyot eh. Nakasaluyo. Nga ni sok-sok sa ante, ni sok-sok eh. Guys. Nga sila diri guys, oh. Muna i-break dihan guys, oh. Muna siya. Yan siya. Pagkabagan ito pandoyo guys. Ano na ba tayo kapay? Oh, sige na mo! Oh, dala si Mimi. Hoy! Kaon ka, uwat sa Ante Biling! Sulod na mo, sulod! Di kayo magkuha ko. O maghatay COVID. Ira. Ay, mga COVID. Agpaw yan makadali. Lima lang plato sa balaylin. Dai, ihatag na pang. Ikaw. Sige na. Hindi, sige lang. Napawin na nato diri. Uy, Gamay na kayo nato ng duyon. Ano na ito kabusong? Hala, boy! Bana! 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 Boy na! Hala, sige, binana! Nakagubot sila guys, nakagubot. Gawas ako! Gawas! Gawas! Hi ka day. Mag-hi ka ba? Anyo masayo. Day antang. Hoy, ano ko bata? Ginong ko! Ano ka lang ga? Ini harbat, harbat. Oh, bin altiya. Gawas na ba, umba na. Kadong kadali dong. Kini makumandire. Amoy pagkasan ha. Punta, luto. Wala ka to mo te. Ay, dai na. Hi guys. Siya pwede. Second mo sa kukutsara kaya Apilin sa vlog. Apilin sa vlog ha. Baro ang lang taster diha. darap para sa vlog. Awan di ay na.